Ang atong topic karong adlaw kabahin kini sa 5 karing sa kinabuhi diha sa kaminyon. Ang 5 karing nga kabahin diha sa kaminyon atong paghisgot-hisgutan karon. Unsaon nimo pagdawat ug unsay mga lintunganay nga istorya kabahin niining 5 karing sa imong kinabuhi. Kining 5 karing sa kinabuhi mao kini ang pinakaimportante ug bantayanan kung mosulod kita diha sa kaminyon. Tungod kay kining 5 karing sa kinabuhi, aduna lamang kitay tulo ka opsyon nga angay natong bantayan o atong hinumduman sa kanunay nga kining tulo ka ring mao lamang kini ang masulod sa atong kasing-kasing ug una-una diha sulod sa atong pamilya kung kita makaambit na niining maong gasa sa gugma. Okay, atong sugdan mga igsuon human niining atong sa atong channel Bahakhak TV. Ang atong topic kabahin sa 5 karing sa kinabuhi sa kaminyoon. Unsa man kining 5 ka kinabuhi sa kaminyoon? Unsa ang pinakaunang ring nga imong pagadawaton kung musulod ka diha sa kinabuhing minyo? Una, ang wagog engagement ring. Una kanang ang sa pakiglambigit nimo sa gugma diha ni Kristo. Diha pa lang daan sa unang ring nga pagadawaton, nagkinahanglan ka na nga ikaw mamalandong musinati sa gugma ni Kristo tungod kay pinaagi sa unang ring imong dawat sa laing ring sa kinabuhi. Ang unang ring sa kinabuhi imong pagdawaton mao kini ang kasaulugan sa pagpananghid, no? Pagpahibalos sa mga kaliwatan, pagpahibalos sa mga kagalaan ug sulod sa miyembro sa pamilya nga diin ikaw aduna nay higot pero dili pa kini higot nga final sa kinabuhi, no? Tungod kay pwede pa kang moatras, pwede kang mopadayon. Tungod kay gitawag lamang kini og mga timailhan nga ikaw padulong na sa salag sa kaminyoon. Mao kini ang gitawag og engagement ring. Diha pa lang daan kinahanglan ka ng mamalandong sa imong kinabuhi. Kung angayan baka mosulod niining maong kahimtang sa maong ring. Tungod kay kanang maong ring nagsimbolo ka na sa pagtuyok sa imong nahuna pagpamalandong kung angayan baka nga mosulod niining maong kinabuhi. Ang ikaduhang ring nga imong pagadawaton mao ang final decision sa kinabuhi. Gitawag kini og wedding ring. So anaa ka na sa kahimtang sa paggapos sa kinabuhi nga walay kinutuban sama sa ring, round sa ring unsa man kini nganong aduna may ring. Nganong duha man ang mudawat sa maong ring. Ikaw nga babae ug ikaw nga lalaki, mudawat kanini tungod kay nagsimbolo kini sa walay katapusan nga pag-atiman o pag-amuma sa matag usa kaninyo. Dili lang kay mudawat mo niini okay na ang tanan. Kung dili walay putol hangtod sa imong kamatayon ang simbolo sa maong ring. Dili kini basta-basta nga simbolo lang nga imong makita o imo lang man kining ibaliwala kung ikaw makadawat niining maong sakramento. Kay ang tao nga hatagan niining maong gasa sa Ginoo na pinakaswerte sa iyang kinabuhi. Tungod kay daghan ang ning attempt niining maong kahimtanga. So, kung mudawat na ka sa gitawag og wedding ring, anaa na kay commitment sa Ginoo ug sa imong bana o sa imong asawa. Kinahanglan nga maghatag mo og maayong pamalandong sa matag usa, ilabi na gyud kung aduna na kamoy mga anak nga inyong hatagan og sentro sa pangandoy ninyo o kaniini. Una nga mga sentro sa kinabuhi nga simbolos sa ring. Una, walay kinutuban nga pagplano nga maayo para sa imong pamilya. Kadua, walay hunong nga pangandoy nga makabot ang kalampusan para sa pamilya. Mao bitaw ng uban nga nahimo silang mga adunahan tungod kay ila kining napamalandungan nga ang maong simbolo sa maong ring walay kinutuban. Maong wala sila mohunong sa pagpangandoy ug wala sila mohunong pagpaningkamot sama sa wedding ring nga ilang nadawat nga gihiusa sila kang Ginoong Hesus. So ingon ni ana ang kahimtang sa wedding ring. So angay nato ng pamalandungan mga kabahakhak diha sulod sa atong kaminyoon. Kung ikaw adunay plano sa pagdawat o gusto kang sulod niini, imo na kining pamalandungan. Tungod kay walay kinutuban ang tuyok sa plano para sa Ginoo nganha kaninyo nga magpiayon. So ingon na mga kabahakhak, pinakanindot og nindot gyud kaayo paminawon ang simbolo sa wedding ring. Usa kini ka simbolo sa kinabuhi ni Kristo nga bisan sa atong pagkamakasala si Kristo wala mo hunong sa paghatag kanato og gininhawa. Tungod kay ang hangin nga gihatag ni Kristo nganhi kanato, wala kini niya undanga kung gitauran pa kini og metrohan sa Ginoo
Purting nakuha na tong binulan ngadto niya. Apan wala kini niya buhata tud ighatag kini ang libre ug walay hunong nga paghatag ni ini hangtod nga siya na gusto nga ikaw papahulayon. So yun na mga kabahakak ang pinakanindot nga istorya sa wedding ring. Ang gitawag nga wedding ring mao ang pinakanindot ug ania na kita sa ikatulong ring mga kabahakak. Ang ikatulong ring mga kabahakak gitawag kini og sapphire ring. No? Mga pag-antos diya sulod sa kinabuhi. Una, unsa man kini nga mga pag-antos sa pagsugod lamang nato sa atong kaminyoon. Daghan kita og masinati nga mga pagsulay. Unsa man kining mga pagsulaya, saksak sinagol. Mga kabahakak ang maong mga pagsulay. Mga pagsulay sa kinabuhi. Una, kahimtang. Ikaduha, side by side, aduna tay madawat nga dili maayo nga mga istorya o mga negatibo nga ilang nakita nganhi kanato. Tungod kay wala pa man kita mailhi sa matag pamilya nato. So ingon ni ana, una na siyang bantayanan kung kita mo dawat o musulod ta sa pamilya, no? Wala ta magkailanay sa matag usa ka pamilya kung kita mo dawat sa sakramentos kaminyon kung aduna tay na sudlan nga pamilya sama sa pakigminyo o pakigrelasyon. Ikaduha, kung anaa na ta sa kahimtang sa kaminyon, moabot na ang panahon sa kalisdanan. Una gyud nga kalisdanan sa kinabuhi mao ang pag-adjust sa tinuod natong kinaiya sa matag usa sa magtiayon. Please comment down below sa video na to para akong mahibaw-an kung nakasinati ba ka sa tanan nakong gipang istorya niini. Comment down below aron akong basihan kung aduna bay ang nahasulod sa imong kasing-kasing ang maong topic karon. Ug atong mahibaw-an kung ikaw nakasinati niini. Comment down below. So ingon ni ana, imo siyang bantayan. Tungod kay tanan nga na managtiayon na kasinati niini. Asa man tang bahina makasinati niini. Una, sa unang tuig sa kaminyoon ang pag-inilhanay niini. Ikaw ug ang imong asawa or imong bana makasinati sa tanan nga mga problema. Problemas inyong mga kinaiya. Ingon ni ana ang pagsapir hangtod nga magkailhanay mo. Mabot ang pipila ka mga tuig, maka-adjust na mo tungod kay nagkailhanay na mo sa inyong mga kinaya. Kung nani ang kinaya, adjuston ko ni. Nani ang kinaya, adjuston ko ni. Sa sunod nga mga panahon ang imong adjuston, ilabi na gyud magpakitang gilas na ang imong bana or asawa. Ang imong bana wa ka masayod nga sugarol. So nagsapir na ka. Ang imong asawa sugarol kay tungit, magsigdula, so nagproblema na ka. Ang imong mga anak magsigiglag di magpabadlong, problema na ka. Ang imong bana, ang imong asawa di manghatag o dili mo timan sa imong mga anak, problema na sa tibok pamilya. Mulakaw ang asawa, mulakaw ang bana, mulakaw ang mga anak, inigbalik walay bugas, porteng problema ha. So ingana mga kabahaka, ang kahimtang sa pag-antos diha sa pamilya. Kung musulod ka sa kaminyoon, kinahanglang andam na ka og nakabaliktos na ang bakos sa imong hawak nga walay pagdagan. Tungod kay dili basta-basta ang kaminyoon nga atong sudlan. Nakita man nato karon sa mga kabatan-unan nga minyo bago paging kasal nagbulag na. Tungod kay wala nila pamalandongi ang raon sa ring. Ang tuyok sa singsing o ring sa kinabuhi nga ilang gidawat. Walay hunong ang pag-antos nato diha sa atong pamilya. Kung makaantos ka na ginaingon sa mga katigulangan nga ikaw masantos, mga kabakak. So ingon ni ana ang kahulugan sa ring. So magsapir, sapir ring. So ingon na ana ang ikatulo natong ring. No, di lang kay nato tas-oning maong nga saysay. Kay basig mo time out na ta. Ang ikaupat nga ring. Itong tan-awon mga kabakak. Basin og ang matag usa ninyo. Makadawat ni ining ring nga ikaupat. Gitawag og iring-iring. Ang iring-iring mga kabakak mo nang gitawag nila og natay ka ng second part sa kinabuhi. No? Ano natay? Bitkabit. Basag basi no? Dili lang ra ba kay ang lalaki lang mubuhat niini. Hasta usab ang imong partner nga babae. Adunay daghan nga mga panghitabo niini mga kabahakak dinhi sa atong palibot. Mababae o malalaki, makamaong mubudhi ihas kami nyon. So gikinahanglan nga ato ning bantayan mga kabahakak. Maunang aduna ta na butang sa sapiring. Mao ang pagpangabit sa imong bana or asawa. Mao ni mga kabahakak nga problema diha sa kaminyoon apan dili nato ni kalimtan ang gitawag nato og pag-antos. Dili nato na kalimtan
nga pinaagi sa maong buhat nga sukwahi sa gitudlo ni Kristo nga ni kanato apan gibuhat gayod atong hinumduman nga mga pagsulay kini. Magsapir lamang kita ni kitug sumabot nga mga adlaw, mahimo kining mahikalimtan ug mawala ang maong problema. Pinagis tong pag-ampo sa atong Ginoo. Dili kini nato kalimtan kay pinagis tong pag-ampo matabangan ug mapagaanan ang atong mga pagbati sa mga problema nga milabay sa kinabuhi. Ingon ni ana ang iring-iring, no? Mga iring-iring diha ilabay na, iwakli na, patiri na aron ang gugma ni Kristo mo'y maghari sa atong kasing-kasing una-huna. Mga kabahakak, kung nakasinati ka man niining maong rings kinabuhi, mao ang iring-iring, please comment down below. Or naakay kasinatian din ha sa inyong nasilingan o kinabuhi, please comment yes down below para pirminti tang maghisgot og mga maayong bantayanan sa kinabuhi sa atong vlog, no? Unsa man ang ikalimang rings kinabuhi? Ang ikalimang rings kinabuhi atong makita diha. Nga gitawag na siya turiring, no? Turiring na. Tungod kay ang bana or asawa adunay mga kairing-iring nahitabo ang usa sa inyong partner nahimo ng turiring. Tungod sa mga problema nga iyang gihambin sa kinabuhi, wala niya mapugni nga aduna siya depresyon, aduna siya mga kabalaka, tanan nga problema gisulod siya kasing-kasing walay kapahungawan. So mas nindot kung anha lang ta sa sapiring taman, mga kabahakak. Kaya diha sa sapiring ang pagsuffer nato sa kinabuhi des kung kaminyoon adunay utlanan. Tungod kay mo abot ang panahon sama sa hunas sa baybayon, no? Hunas ang mga problema og mutaob ang mga grasya nga ibukbuk sa Ginoo nganhi kanato. So dili nato kinahanglang paabton nga sa ikalimang ring ang atong kinabuhi des kaminyoon. Tungod kay dili kini basta-basta na problema kung maabot kita sa ikalimang ring sa kinabuhi. So atong hinungduman nga ang pagkabaliw o pagkabuang sa atong partner dakong ikaulaw sa atong mga anak o sa atong pamilya. Tungod kay dako kayong problema apan di gyud na malikayan. Adunay daghang mga problema niana sa atong palibot nga naturiring intaw ng ilang partner tungod sa mga dagkong problema nga gisagubang sa ilang kinabuhi. So ingon ana mga kabahakak, ang punto nga atong bantayan sa kinabuhi diha sulod sa kaminyoon. Atong hinumduman mga kabahakak, ang ring nga gihatag sa Ginoo or gihimong simbolo diha sa kaminyoon, nagsimbolo ko na sa walay hunong nga paglaom, walay hunong nga grasya ang ibubo sa Ginoo nga ni kanato, ug walay hunong nga pagpamalandong sa kinabuhi. Unsay angayan natong buhaton para sa tong pamilya sa umabot nga mga adlaw sa kinabuhi. So ingon na mga kabahakak, dinhin lang tataman sa maong istorya sa maong ring sa pagpadayag, daghan patag mga hilisgutanan kabahin sa pamilya, pagpalambo sa atong pamilya. Alang kanatong tanan dinhi sa maong channel ni Bahakak TV, please i-subscribe naman ning maong channel para pirminti mong updated sa mga bag-o na kong video kabahin sa pamilya nga maghatag kanato og maayong kasaysayan ug unsa man ang angay natong bantayan. Basin ikaw wala pa ka makadungog sa mga istorya, bisan ikaw anana sa insaktong pangidaron. Og dinhi sa akong channel, basin imong magustuhan ang tanan akong mga pamalandong sa kinabuhi og imo kining mapaambit sa uban. Tungod kay pinagi sa imong pagpaambit ngadto kanila, dakong kalipay sa maong channel og sa tagyan ini. Kining tanan atong ihalad sa atong mga kaigsuonan ang maong mga pangandoy. So kinsa atong nga bago dinhi sa akong channel, please comment down below og i-like ang atong video, i-share ang atong video, i-subscribe ang atong channel ug ayaw kalimot pagtuslok sa bell button para pirminti mo update sa tanan nakong mga video mga kabahakak. Kini si Bahakak TV nagayon kaninyo. Bye-bye sa sunod natong panagkita dinhi sa atong channel.